Mao kini nga lungsod nga ang usa ka senturyon nga ginganlan og Cornelio nakakita og usa ka panan-awon sa usa ka manulunda nga nagsugo kaniya sa pagpadala og usa ka tawo ngadto sa Joppe aron kuhaon si Pedro aron iyang ikapatin-aw ang ebanghelyo ngadto kaniya. Diha-diha dayon ipatawag ni Cornelio si Pedro kinsa nagpuyo sa balay ni Simon nga magpapanit sa Joppe. Ang Dios kinahanglan nga makumpensir kang Pedro pinaagi sa mga panan-awon ug sa tingog sa Espiritu sa pag-uban niini nga mga tawo. Sa Cesarea, gitigom ni Cornelio ang iyang mga paryente ug suod nga mga higala ug si Pedro nagwali sa ebanghelyo ngadto kanila. Unya ang Dios nagbuhat og usa ka butang nga wala sa naandang pagkahanay nga nakapahingangha kang Pedro ug sa tanan niya nga mga kauban. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo miunsad diha sa tanan nga nakadungog sa pulo. Ug ang mga magtutuong may sirkumsisyon nga naguban kang Pedro, nahingangha nga ang gasa nga Espiritu Santo gibuko man usab ay diha sa mga Hentil, kay sila nakabati man sa mga Hentil nga nanaglikop sa laing mga pinulungan ug nanag-ambahan sa Dios. Unya si Pedro nagsugo nga sila pagabunyagan. Inyong nakita uban sa mga panan-awon ug sa tanan, si Pedro dili paghihapon andam sa pagbunyag sa mga Hentil ngadto sa komunidad, busa giunahan sa Dios siya. Sa buhat, ang hanay sa kanunay ingon niini, ang ebanghelyo ni Jesus iwali, ang mga tawo mabautismuhan ug ang Espiritu Santo mopunsad kanila. Gawas lang niini nga higayon. Ipili sa Dios ang mga Hentil o kinahanglan nga gawas sa naandang pagkahanay tungod kay ang iyang kaugalingong katawhan dili andam sa pag-ila sa iyang pagpili. Ang Espiritu mikunsad kanila una ug unya sila nabautismuhan. Ang Dios nahigugma sa tanan ug kanunay nga nagpili sa mga tawo nga wala kanilang apil. Kung ikaw gibiyaan ikan sa sulod nga grupo o sultihan nga kinahanglan nimo nga magpagbo aron igugmaon ka sa Dios, hinaot nga kini nga istorya magkumbensir kanimo nga ang gugma sa Dios wala na ilalong sa mga babag sa tawo.